Good morning everyone! Mauna ni ang amo ang mga papis guys o dagko na sila buyag, kusog na kaayo mo dagan, 2 months na ni sila kapin. Unya karon na adi ay ni sa tuang sala kay atuan ning gipapagawas. Kay bag-o ni silang ligo. Among giligo guys kay susperte nagyong hugawan nila kay gikan manggod pagparbo dapat 1 week sad siya dili liguon. Superte nagyun nilang hugawa karon patawon sila naligo nya na nalukop mi og kuan kanang ali kay aron di mudong dito sa kusina nya diri lang sa namo gibutang kay ang ilahang cage gilimpyuhan pa ni Kuya Amay tanawa nahalukop kana noong trapo nga ilahang gidulaan bag-o na nakong gibutang so limpyo-limpyo pa na siya bahalag ila nang giguyod-guyod. Palanggang? Langgang? Palangganggong? Palangganggong na? Ha? Palangganggong na? Dadon na gyud ka karon sa syudad langga? Langga? Ato na na sa syudad among palangga, no? Ato na na syudad, no? Syudad na na palangga na mo ni kabangbang na mo ni? Kabangbang maninaw mo ni. Jesus, kini kagamay sa ilong. Kagamay sa ilong. Ha? Ang sa minron? Saan ba ang iro dito sa gawas, no? Ha? Langga? Saan ba man ang iro sa gawas, langga, no? Kabang! Langga! Kam! Dali, dali! Dali! Terus kanya Kanawa ning usa nangita na po guyudonon bali pud oy di lagi nahilabtan langga no guyudon na pud ni di lagi manghilabot anak kana lang gud inyo hagod ito ning panghipuson ni Bekay madiskuhido ning atong mga wire ani mag-away man na. Dili mag-away mga langga, ha? Dili mag-away na mga palangga na mo man na. Ibalik na sad ng usa diha, Usa kahay giawayan nila dihang dapita. Unsa man day na diha? Ha? Dili manghilabot ana mga butang-butang diha, ha? Di mangguyod. Na dito inyong dulaan Kaw, kuhaan ninyo kaw ang dulaan. Kabang, kuha kaw. Bang. Isus ang among kabang oy, maminaw man. Kaila di ay ikaw si kabang? Ha? Kaila di ay ka nga ikaw si kabang? Isus. Ha, taga-aglaing dulaan di ganahan. Kay katog yung plancha ilahang guyodon. Oto na ang bula ilahan na pong giilugan. Kung unsay bitbiton anang usa, mausad na ilahang ilugan.
sus. Hala, sige, pag soccer mo diha. Ay, daghan dihang dulaan, hindi mag-ilog. Kana siyang plancha guys, kay dito nagihipos sa ilawom kuan ba kaning banggera. Guba na siyang plancha ha. Sus karon gahapon pagawas ani nila. Sus in town giguyod-guyod nila ng wire mao nang naabot na diha wa na lang pud nakukuha kay ganahan man sila magdula-dula kay ila man guyod-guyodon. Nao mao na diha wa na lang nako gihipos. Nanguha na sad ay. Nanguha na sa bagong kuan o guyudonon. Hindi na lang magpuyo diha lang ga, oy. Nagduwa sa share usa. Ay, nangihi di ay mao di ay. Mao di ay nga nangihi di ay. Oh, to na po'y usa. Mag-iyahay, magpuli-puli lang gyud na sila dihag ko ang tanawa ra gud na o kuti-kutihan kay na mangita na pud naglaing guyudonon oy. Yung ani may kaaligre diri guys. Bisag ako ra usa diri sa balay kay nilakaw si Kuya Amay pero ingon ani may kabibo diri. Kulangan na ni sila usa kay gidana gabi isa o gidana atong Friday night ang usa ka kabang gidana sa syudad mao ning 5 na lang kabuok ni nahibilin